nang gibutang flipin. Good morning, nagisip po naglanay. Jadi ako jay dana guys, dagi kan. Green ka juga mong surroundings dari guys. Good morning guys! Welcome to our new home! So nakabalik na namin mga 3 days na may daari pero karon ako naka-vlog kay sa maneg busy man lagi ko dati na to nagipamati gisip-on ako sa diyan sa ubo medyo naka-recover na siya sa dang diarrhea pero nanapoy ubog sip uning puli kay arang bugnawa ka jud biyahe na dito sa Maribogo. So anyway, di ana ni bag-o na pod nga bye. Og mas luag si Ja, di ko sa ito talaga luag nga sa sakto pod pero mas luag si Ja kumpara sa amo ang gipuy-an before. So mo ni ag amo ang more kitchen naman siguro ni ang kitchen kay na. Pero wa pa ko nakapanghugas guys, dahil pa ko mga hugason kay kana si Dalton lagi nagilak-hilak. Si Undoy kay nagkuan man si Undoy. Nag-guide man si Ja, mapupoy paguli nila. So karon pa ko makalugar upang hugas. Naa si Inka dito. Nasa gawa si Inka. Ja, ganahan ko guys kay naan sa mga yan makabutangan sa ang kalakyaw. Pampun buwa pa may mga appliances or mga yan whatsoever. Ag naarang mo is refrigerator man kay moro pa man kinahanglan for now. Ja, hal mo gipangbutangan sa mga staff ni Dalton sa kanang gatas ug sa wives na po yung mga kalat-kalat mga pantang helmet na lang panggibutang dito kayo ang pilang kabutangan kaya arong dali aras sa makitaan nja kare sink agamang kwarto agamang kwarto ang gibutang ang flipin nja wa pala manan ha ma-arrange so tulad naman napakitan sa among higdaanan kaya daghanap pa ko dito po nun. So anyway today guys si Dalton giubo na po basig dinaras siya sipon nja hangkapitan guys sa gawas wow, tas tiri to tas kabasakan. Sama na yung ganahan na rin guys is kabasakan siya. Diyan inig ka morning arang daghana ka lang gam na maglupad-lupad magpanon. Yan ay mga tanim dyan. Naibakanti na rin nga gamay nga katam na hapan ng pahinluan ni Undoy. Diyan daghay mga plastic na akay mga basura gikalat sa iro. So harang na pahinluan ni Undoy mainit na kay lapok pa man kaadyo. Kani hinluan dyan tamna na nahadiha og mga taong-taong baron. Sili baron, nga nakarong limpyo. Diyan na pa dyan tayo ipanakot. Huwing ka! Dagan sa karya! Daghanam ko langgam guys. Manglabay dari ka nang dagka ka itong langgam lagi. Magpanin, magbanig lagi sila. So, yun gilakra na. Kaya, dapat kay extension na naman ako nun ni Danin. Diyan, paman budget. So, yan na sana siya. Daghan na si kagbasa da. Nangabasa ta na ni Magipang da. Tapos Dalton guys, nagkudzabid lagi ni Dalton. Uy, Dalton! Say good morning dali. Good morning nagisip po naglanay. Ja wala man sige punas kay napuwa na. Naya po'y manuroy yung isda bisag ladyo-ladyo na mi sa merkado okay ra kay na may manuroy isda. Kita mo na saging. Oh. Manay mong view every day. Kabasakan. Halata gani langgam ti tayo dagang langgam ning tagdang. Dire. Wa ka kitas langgam to Tabon. Inga na guys, arang dagana ka adto gani nang morning. Oh. Kahar ka dago to Waka kita no ning tagdang siya. Naisig panurog isda so ato lang ning isira di lang nato isira kay nas Dalton sa gawas. So far guys okay ka jud gamon ko andare ka ng feeling lahira sa just katong sana mga gisakan. Pero lami man puto kay malinawon. Pareho ra nga malinawon. Ang saba ra is ka nang labay lagi mamalig isda. Nadya ako ang dito gapong perito kay malinawon perito medyo ko ang diri murag na feel na sa nga bay dito sa bakay. Nalahig among higdaanan. Una, napami space dari. Nga maka, suri-suri ni. Diyan, naradog among kwarto. Makakuan mi kanang makatug mi ba na privacy nga na diyan. Maghugas ko inga na dis Dalton mamata. Kay di man madunggan ka adto kay na may ali. Bahala mo hugas-hugas ko inga na. Pero magpahimo ko og abo. Actually pwede man magluto dari. Pero palit pa ko electric stove pero ako na dami kog naiabuhan kay ganahan ko magsugusog ba or sa inga na. So magpahimo ko sang kuya og abuhan kay panday man tong kuya. Diyan lang hinapod mi nga pwede pa maghimo og abuhan. Okay ra man ko no so adto mi maghimo og abuhan tus ini tus may basak dapit para view pud kadto tong luto-luto inga na diyan ay mga basak. Inga na. Ano ba? Si tatay. Kuasa ko kuan kana tapo ni Dalton. So, grabe, kulinaw ka. Sorry rin sa ba. Kani guys, pagkaan ni Dalton guys, kanang kamuti og patatas dana pig kanang squash. Wala man na gidug mo kay di sa mong angay. Ipalit siya ndoy og bulinaw kay na ako na nanoy magkilaw ko ni. Sada ko jay dana guys, dagi kan sila nagay. Gidan ko ni sa og. Nangka nga hinug. Ara ko ni ta isa. Nda kay busog pa man ko kay ko pag-aon mo so unda na lang ni palis. Magkilaw ko no siya kay nag. Na may
nga ilabay lagi nga bulin na. Dahil lagi ka nang buhat ramig na mulabay isda. So pwede rin dyan mo itong merkado kaya na may motor na pisa. Nandik pa niya ito kali nga arang kaladyo dyan kaadyo. Pero naman dyan pisuro. Meron niya na magka-gasto-gasto o gasolina. Dalton? Dalton? Okay na mo pamatik. Si Dalton naghilak-hilak na sa guys kay. Wain taon ni si Jai. Karang to. No naman. Ipalit pa sa tainda. May dani. Tatay. Arang bagahan ng mga basa. Ara dyan ang kakuan. Arang kabag at labahan na dyan masin na kay Dagso. Sige. Sama na tay? Sige. Di ko na namutabang. Hindi ko na kay. Kuani ka na na puti ka. Si undoy na panluna ni. So mo ni guys. Magsudag pa ni Udto. Magkilaw ko nos undoy bulinaw. Kita tayo rin mag-prepare na nagang buhatan is maghugas ako sa mga bibiron Dalton. Napasiguro bibiron si Dalton dali. Okay nga, okay po dari dagan sa among mga nabuhi na ari ng tesa. Pero ganahan ko guys, ito sa sangganan dari is kanang marami to si Jag na adud sa bukid ba. Kaya na lagi mga kabasakan ni gawas. Adagan na lagi lang kam kay kanang naamgot ko dari mga kabaw lagi nga na katong mga gama, mga tabong. Kuan man sila kanang kabaw mga tagabaw mga ano sila katong. Be na kay guys ng gabi eh. Wow, mapa. Di sa kong dawat. Ayaw kadawat sabado sa gabi kay mapektuhan agad ang schedule sino pa. Ay na birne sino no kira. Dala may ringet ko. Oh, gusto mo nang giremit. Sildo. Sir. Sildo nga ikita. Kamu gas bayak ko din na. Taga-trabaho naman. Oo, good. Sabi mo hatag na sa kalibo adlaw, di. Ano na naman na? Bebe na, kay. Paisod sa tang mahiwagang pitaka. Nalipay ko kaya na ito yung tao. Di ka rinit nga. Jadi mo na, nagalawan sa Ano na siya, mag-gaya ko rin na. Okay naman ko, kaya abutay ko. Hindi lagi pa pasobrahan, kaya dyan mamadjay na hinuon. Pasobra-sobrahan dyan mamadjay na hinuon. Bebe, na ko ta. Kaya dyan mapag-ukuna-huna. Ha, maghapon. Tuwa na, Agi. Dirim, isod na ni mo. Isod na. Ligo ka? Karoon na? Nasa rin gasa mong lababo na malimpyo. So, di ako guys sa kilid guys. Kaya hanggi surbe na rin asa ko magtanim. Murag ani ko magtanim. Kasag ka hangin. Namay na rin guys. Na yung mga kuan, mga saging. Yun na ba? Na yung mga tanim-taniman ba? Mura pagkos family house ba? Ara kasag hangin. Naman siguro yung bagjo. Hoy! Dari kapajas. Gamay pagbunga kapajas. So, magtanim ko dani oh. Anihan yung tamnan o mga kanang utanin kaya ron na po tayo maani-ani pohon. Na guys, basak. Para na halamin aning viewhan ning basak kay ganahan mo kuog ka ng kapaskan. Oh. Actually napay view dito dapit. Ana-ana dapit. Nja, sunod naman napakit og madto ko. Da gabi karabing ka saba ka jud mga bullfrog. Kaya na magudari, na may murag limaw na nada nagbullfrog, nagkuan, nagtago daghan. Green ka jud among surroundings dari guys. Da, hindi ka buntag sa suaran, naganalanggam diha maglupad-lupad, ganahan si Dalton. Tapos tirig si Dalton, tuwa, tirig. Ano naman? Labaday mo, uy laman ka. Sa gunsunan mo kasi mga bati, umusunod na? Ano nilak mo na? Ano naman? Luwin sang bata lagi na bati. Dala pa isda, lain na po nga isda. Umuhay ka? Dengan mag-iro. Kadangag mo guys.Ag-bullfrog, arag-kasaga, mura mag-iro ng usig. Kadangag mo? Nawa na nung pagbuti yungag-bullfrog tun. Gilingit man ito niyang bata. Kaya mangita ta. At ang ipahadakap niya yung katiriag-bullfrog. Dagpat o yung bullfrog yung kakaw. Kaya mato na may Dalton sa kwarto kaya mag-play me. Among kwarto guys, o panima. Arrange. Maadyo ko yun. Malisod lang ko. Dahil si Undoy, sa gunson si Undoy nga na i-guess. Ako rin nabilin, madyo gani kay Gary kong tiri. Kaya ko dihang tiri. Wanta po ko'y kauban. Hi guys! Madyo gani si Dalton kaya natugra po dari. Why? Hip-hip! Hip-hip na dali. Luyas bata. Uy, gisipon man itahon. Labis tayo mag-ilong.
Hi guys! Agang ina guys! Naansa na ni? Mura na nagibugno. Kaya di na siya magpakudos na. Hanggang buhok ko na ito ko kaproblay guys. Kaya gusto na lagi mo na huwag kayo magbaklay. Lakaw na siya. Di lagi mo gawas. Matudos putahan pa doon. Gawas! Di lagi ta mo gawas. Salamat tayo na yung mga lingkuranan. Ito na yung rata ng mga lamisa from Saitama, Japan. Thank you very much. Sa naghatag. Dami dari guys. Malipis daw itong dari. Baka kita lagi sa langgam. Gahapon laman. Nagbanig lagi langgam. Aron bagahagi. Malipayan daw ito nun. Ingin na siya. Magfagal na eh. Ako kabantay. Naghan nagumigas. Uy. Malipis daw itong dari guys. Kitas daw mga sagot. So ano sa tamag-tambay ito? Dasta tayo diha. Fresh from the bathroom. Naligo na siya. Wadi ka lago. Kaya ligo man. Ako na nung mo. Gusto di ka jugwan dito stop. Grabe Pang tugnaw. Wag mo mga guest. Sila nga, tingnan sila nga. Sure. Anak, undar naman tanaw. Mawa na iwan. Hindi kong ma'am, di pwede. Gusto mo tanig ka. Tuskig tanig. Dita, muna o ta. Kaya tugnaw wala ba dito. Naog sid. Di pala ko patay sa mga sagade. Kaya mga saga na nag-under do ha. Das ingka di ha. Lagi gagmay pa no. Hoy dang. Yung bata ning ajaw ni mo di ha. Gamit po nung katatay. Hindi gamit mo kuya. Ingka, halata na itong kaya nabuhat na kasi init ya. Okay, Let's go, let's go. Ito tang ingka, let's go. Let's go. Let's go. Guys, hanitin na mula ka na ha. Kirit-kirit na, mau pa yung magdagan-dagan. Una-una pa. Mga brin ni grit. Pero guys, kaya nakurintiyata na ni. Hi guys! Hindi ko hindi ako magpapagang. Pandara sa electric papalihugin ka. Di na ako kapagang sa gagalingan. Kirit na ganda ko glakang. Di gani ko mula ka bukamang ko. Kabinit. Hi guys! Hindi na ko mulakang. Sana ulit ko kilat. Sama tayo mga nagkadato dito. Sige, kagsaka. Ako kalat ni Ugbo mga tigmadyo, oh. Hamo rin na. Kalat yan. Magkaan na taton. Sana palihan ko ni mo ton. Okay, suwa na. Suwa dyan, mag-mute. What? Muna-muna. What happened? Ano siya ka madyago? Nadyagkari guys, kaya marami kaginhawa namin kay luwag-luwag na. Dito lang yung dito kay safe ko dito. O ganaan mo rin dito guys. Inalaman yung Diyos undo yung bana kay may guman pa sila sa gidya dito. Yan na guys, luto na kuwang undoy. Luto. Luto ba rin yung humanas undoy kilo. Jadi apa yung sardinas. Kaya nag-sardinas ramig na punta kay. May kaluto kay. Dalton na stress na mata. Maniyod to na tanin nyo guys. Just tiri na rin. Kaabag ka na. Disappoint si Jakay. Imbis kinagawa si Just Langkan. Pag sunod ni Just Bay. Nanggawas nung lang gaman na. 30 sila ito kabuok. Jadi ani panghimagas dari nga. Nang taghinugay. Sila mapod ni. Pawa lagi ito. Bidli, bawas load. Mong nang ka guys sa family house. Di siya good for ngani pahinugon. Mo na ang mga tao sa magpila na sila mamunga para utanin. Kaya kuan ra siya tabangan. Di siya maangay og pahinugon. Ayun kasi ito sarap. Lagyan!